Din man. Lingon deh. Lingon siya nga. Hai. Oh, berisikan. Bakoy ya. Mayo ka sa sumbi. Ako lang video ah. Tugang gunting eh. Doon milyo eh. Wala pa na kaog butong. Saan mo magkaog butong? Gusto na yung gunting. Gusto na magkaog butong. Pure nga. Magsasaka sa Tagalog mo, magsasaka ya, Bisaya mo. Oh no! Nga, ulit-ulit na naman eh. Gihan yung tao na, kusugin gunting. A few moments later. So, karon guys, manamig trabaho butong sa manamig butong. Kaya how kaayo. Dali ako magkuha nimo gud. Ha? Dali ako magkuha nimo. Bang ang grabo. Deh. Hey, isa ba? Nani? Plak buok tolor ha? Awa na ay kaon na tani. Kaon po kay pagbuhi, kaon dayon. Ay sig bidu-bidu na. Mana? Butong ang bujuhan ni ikaw. Laki meron. Ang lahi eh. Awal na. Ikaw nagbagol. Nampak ang gano'n. Ginagawa mo. Wah. Ah, muna butong na mo dire oh. Ano butong mo bay? Kami kini bay. Kahi mo na. Gahi ning lulo.
Gahi man. Lami ng gahi. Dami na basta gahi. Asa mo kakaloa. O sira kabukuan ni guro. Kadi mo hurot kon duha daghan kayo. Daghan kayo ba? Gahi ko man. Peh. Oh, Gahi. mo gani di mo hurot. Be, Buka oh. ako yung charutan. Antang mga tani ron. Dah, lamia eh. Sakto man yung kuha lagi. Ha. Malas ko na. Nah, sakto mga ikot. Lami pa saya. Lami pa si mong uyab. Ting butika. Nalo sa pagkimong lunggit oh. Oh my God! Wala di kutsara gid. Puro putsara. Hmm.